sa inyo. Pumunta lamang po kayo sa ating FB page na Radyo Eskwela PH. I-click po ninyo yung Google Form link na makikita sa kaliwa ng ating FB page para po magsimulang mag-enroll. I-click po ang Mindanao kung kayo ay taga Mindanao. Diyan po sa ating Google Form ay kailangang ilagay ang mga hinihingi at importanteng impormasyon. Ilagay ang inyong email address, ang buong pangalan, edad, at markahan kung ano ang inyong kasarian. Ilagay din po ang inyong cellphone number. Piliin kung anong rehiyon kayo kabilang. Piliin po ninyo kung saan ang inyong lalawigan. Hanapin ang inyong munisipyo o bayan. Hanapin rin kung anong FCA kakabilang, i-click ang next. Makikita at maaari na po ninyong sagutan ang ating pre-test. Matapos po ang pagsagot, naka-enroll na po kayo sa Radyo Eskwela. Sama-sama po tayong makinig, manood at matuto ng mga aralin ng Season 2, Radyo Eskwela, Angat Ani sa Tamang Bakinarya. Tuwing Merkules at Sabado, simula na po ngayong Pebrero, alas 5:30 ng umaga. Para po sa karagdagang impormasyon o kaya assistance, maaari po kaming i-text o tawagan sa numerong 0917-163-7629. O kaya naman ay magpadala po kayo ng mensahe sa aming Facebook page na Radyo Eskwela PH. Tandaan, basta RCEP Machinery, libre! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, yan yan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gyapon niining ubos ninyo nga laged sa maong tulumanon Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gyapon ang makauban nato sa technical side. Mao gyapon ang atong mga kasamang radyoman. Kasamang Radyoman Dani Luod, kasamang Radyoman Tax Ilumba, o sa gihapon atong pasiunang patimbaya sa atong amahan dinhi sa atong istasyon. Ang atong station manager, si kasamang Radyoman Edgar Dagumo, uban ang yun sa iyang tibuok yun staff dinhi sa mao nga istasyon. Atong mga mao gihapon kasamang mga radyoman. Okay. O si kasamang radyoman Kion Ilumbaring de atong nakita po dito sa gawas pag sulod yo dire O akong pagyukbo ninyo tanan. Okay, sa gihapon dili nato malimtan ang atong pagyukbo sa atong amahan gyud sa atong diocese diri sa Dipolog. Most Reverend Severo Kaermari, atong pagyukbo kaniya, siya mo'y nag-lead sa Holy Mass sa Cathedral nga inyong nadungog before aning tulumanon. Atong pagyukbo kaniya uban na sa mga kauban niyang mialayon sa pagpangamahan sa atong diocese diri sa Dipolog. Ang atong mga kaparian ako pong pagyukbo sama pananglit sa ato gyung Bible Director, Reverend Father Ramil Kurung, ang atong diocesan spiritual director sa CFD. Reverend Father Ramil Kurung. Uban usab sa Cathedral spiritual director nato sa CFD, Reverend Father Ruin Salvo, o gusab si atong kauban
o nga partner po kayo sa social media ng atong gitahod yugpo no Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. Atong pagyukbo kaniya o kanila no o di na nako mahinganlan ang uban pang mga kaparian nga mialayon o pangamahan dinhi sa atong kinibang diocese. Okay, maayong adlaw sa Ginoo. O sa tanan no ninyo no, nako mahinganlan tanan no. Sa tanan ninyo nga nagmonitoron no. Mga Katoliko man dili Katoliko na sa live stream katanaw o sa naminaw ba no sa diri sa duha gyud ka AM band o FM RMN DXDR sa AM band o FM band 94.1 no naka-simulcast man po sa FM. Okay, atong pagyukbo kaninyo nga tanan. Maayong adlaw sa Ginoo. Okay, diri no padayon sa atong tema nga ato ning imaraton. Okay. Kining protocol sa panaghiusa. Okay, protocol sa panaghiusa. Nga kung nasunod pa lang yun unta ni nato kining protocol sa panaghiusa, nagtuo ko nga dili kita magkabahin-bahin. Hinoon, gitagna naman diya sa Biblia, no? Dili noon Dios may pasanginla na to. Iya lang nang nalantaw daan niya gipadayag nga mo na mahitabo. Pero kita ra po'y responsable ana nganong nabahin-bahin ta. Pero iya na nang nakita ba, nalantaw daan mo nang nakahibalot ta nga mo gini mahitabo. Kining panagbahin-bahin. Pero dili ni kagustuhan sa Dios, iya lang ning gitugot. Kay doon na po siya ipahibaw na to nga kung kita magpili lang sa atong kaugalingon nga mga pamaagi, kaugalingong estilo sa pagsabot, aron mahibaw po taon si putanan kung dili na to basundon ang gusto giniyang masunod. Hinoon na may kanang gitawag og honest mistake, kanang nasayop tang watang kahibalo ba, no? Honest mistake. Now, sa moral philosophy, dili po noon ta guilty anang masayop tawa na tutuyo Diha rata magilty, diha rata mahukmang guilty sa Dios kung nakahibalo na ka nga sayop ng imong gibuhat, sayop ng imong gitudlo, unya imong yung ipadayon. Pero kung blind ka, para nimo insakto ka, pero dili diay, so but pasabot nga honest mistake. So kung honest mistake, dili ka guilty. So madata. Kung ang atong sayop honest, madata atong pag-ampo sa Ginoo nga amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. So, pero kung nasayod na ta, nasayop ta, niya, padayon yun ta, diha na ta mag-guilty. Okay. Now, by the way, no, mga tinahod nga tigpaminaw, diri paghapon ta mo focus yun nga sa protocol sa panaghiusa sa organisasyon o sa gingharian, sa simbahan nga gitukod ni Kristo diri sa yuta, naagid siya kanang gitawag na tong chief o mas labaw. Ato ning gipanag-ing sa kanabang gamayng grupo sa Supreme Court. No, nga tanan puros na mga labaw na to diya kung maghisgot tag interpret sa atong balaod kanang gitawag na tong mga justices. No, justices, mga giisip na to ng mga labaw diya sa pamalaod sa Pilipinas, no, og katungdanan. No. Unya sa among them sa tanang mga justices og pila na sila kabuok, naay usang nga chief, naay chief justice, di ba? Now, what do you think? O ngano nga naagyo chief? Anong naagyo chief? Okay, parehas rabot sa itong pamilya na ay chief, di ba? Nga, kinsa may chief, kinsa may labaw sa pamilya o karanggo, katungdanan. Okay, ang amahan, musunod ang inahan, dayon sa mga anak na dayon, hindi sa mga anak, ang kamagwangan siguro, no? May taas og rank. Pero, bisag dili man nagsama ang atong ranggo, no? Na ay labaw, na ay ubos-ubos ra. Oh. Pero, tupong tatanan when it comes to kanabang dignity ba? Sa dignidad na to isip binuhat sa Dios walay labaw na to.
Okay. Parehas ta equal atubangan sa Dios. Pero diha sa katungdanan, dili gyud na pwede nga walay lapaw. Bisan ang atong military no na ay ang chief gyud sa military ang presidente, di ba? Then ambot di ko sigurado ba sig nasiyop ko sunod ka ng mga general. Mga labaw gyapon na. Pero naagi chief. Now, unsa man ka importante gyud nganong na ay chief? Now, sa atong paminsar god og wala goy chief, way pinakalabaw ibutang talang iparehas nato o di baka kanang claim sa atong mga igsong orthodox nga maingon sila nga nasayop ang Roman Catholic kay naamay universal pastor na may pinakalabaw. Oh, sa Orthodox god ang ilang claim nga ang katong mga patriarchate nga kung wa ko masayop wa ko malimot mga 5 o 4. O 4 ka patriarchate nga mga obispo puros equal to ang ilang ranggo. Oh. Unya ni apil unta ang Santo Papa ana kanang Bishop of Rome. Pero moingon sila nga nahiwi na kuno ning Roman Catholic kay may pasigarbo man nga mas labaw ang Bishop of Rome. Oh. Then kuan lang to dili mo equal tong ubang mga patriarchate. Oh. So mao na nga sa atong pag-estudyo aning Biblia kuha na siya, kung ayuhon na tugtuon, unbiblical ng walay chief among the bishops. Ngay, atong i-equal ba? Nahinumdum ko sa debate ni Minister Ramil Parba o ni atong kauban sa panalipod sa pagtuo sa ka-CFD si Engineer Ramon, Ramon Gitamundok, nga ang ilang tema, pamatud-an sa CFD, pamatud-an sa Catholic Faith Defenders, nga sa tanang mga apostoles, si Pedro ang chief. Na ay chief. Okay. Now, ang mga apostoles, pahimo na itong sabton nga, mga pangulo na sila kay gipangpili guna ni Kristo. No? O nga, mo alayon, no? Mo dumala sa iglesia, nga manguna diha sa pagpakailap sa kingharian sa Dios diri sa yuta. Pero na ay chief. Unya, ang Roman Catholic Church, mo ingon gyud mo hingusog yun na nga sa tanang mga apostoles na chief na si Pedro. Sa rason nga ato nang nahisgutan sa mga nauna natong segment ini nga maong tulumanon. Ya ato ning dugangan ron kung masigo pa ning atong 30 minutos nga edisyon karon sa programa. Okay. Now, ang grupo sa mga apostoles, gamayng grupo sa mga apostoles ni adto kay gipamili man to sila ni Kristo. Nagtuo gyud ang Roman Catholic Church nga si Pedro maoy chief. So maparihas gyud nato ni sa kanang grupo nga gamay po sa Supreme Court. Di ba? Nga mga labaw ng mga justices, di ba? Oh, pero naagi chief. Now, ngano unsa man gyud ka importante nga sa organisasyon diri sa yuta naagi chief? Now, simple ra kayo for unity purpose. Sa kanabang gitawag og doktrina nga para mausag yun ta. Now, veritas, tingali mo, ingon mong, ngano man diay nga, daghanon day nato ng chief, pas mayo, kay daghang ko nag-ulo, no? Sila pa, more than one nga pangunahuna, is better good, mas maayo yun ang daghang pangunahuna, kaysa usa lang. Di ba? Tinuod. Pero kung maghisgot-gutag panaghiusa, lisod yung kaayo nato kabuton ang panaghiusa kung wala gay mas labaw o katungdanan. Nga naman. So ingon ani mahitabo kung di man gyud kalikayan nga magdebate, magsungi, di ba? O magsungi na dili na magparehas og panabot, then husayon na. Husayon. O inig husay ana dayon inig desisyon na. Og ang usa mo ingon nga mao ni atong kuan tuhuan kay mao na din mo ang usapod mo ingon nganong kanang imo amang mo akong tuhuan nga ako aday parehas ra man ta. Oo. Ang mahitabo dili gyud nato mahilom ang debate. Dili nato matapos ang debate kay mo palitan mo yung kining ako ang may correct. Nya ang usa mo ingon mo po dili. Nya kisa may correct natong duha. Kisa may tuhuan natong duha nga parehas man ta. Parehas man ta katungdanan. So makaingon ang usa nganong imo ra may tuhuan nga parehas ra man ta, equal ra man ta.
Oh, bias po kayo kanang imo amoy atong sundon niya kining ako dili. Oh. So, dili gyud mo mahuman ang debate tungod kay og moingon ka nga kanang imo correct din ang usa may dili mao di moingon man pud siya nga nung kana may imong imo ara may tuhuan bi kining ako diri nga parehas ra man tag katungdanan. So, dili mahuman ang lantugi. Pero kung naay mas labaw og authority, mas labaw nga inigtingog niya officially. Officially kanang sa official yun sa grupo. Inigtingog niya moingon siya. So muhilom na tanan kay ngano man ang iya man gyud way labawng tuhuan kay mas labaw man siya. Di ba? Di naman kakaingon nga, bias man ka kay, di nakakaingon, ang ano man kay, labaw man siyang authority. Ikaw, ubos naman kag authority. Di ba? So, muhilom yung ka diha. Di ba? Pero sa na agad sa military, inigtingog na gani sa labaw, muhilom yung ka diha. Kay ano man, gawasog musukol ka. Di ba? Katungod po na nimo. Di ba? So, mo ni rason, pero as gudaning, nganong ang Diyos usar ramang kabuok. Be, nganong ang Diyos usar ramang kabuok. Hinoon sa tulo ka persona. Yeah, completely united po ng tulo ka persona. Wala na magsinumbagay diha og panguna-una. Completely united. Oo. One God in three persons. Okay. Pero tao na gali, puros labaw, lisod kay na, kay di magparehas sunahon anak isa may tuhuan. Di ba? Naaman tayo fully nature. Di ba? Kita mga tao. So, muna, nagkinahanglan yun og labaw. So, nganong ang Diyos usar ramang kabuok? Kay kung daghanon gud ang Diyos niya, dili magparehas og una-huna, bungkag. Di ba? Bungkag. So, mauna nga, inguna na po, nga among the 12 apostles, na agyoy mas labaw. Unya, ang pinakalabaw anang mga apostoles, mga igsoon, gi-implied naman ni Kristo. Dili noon litra por litra. Kadto galing naglalis ang mga apostol kinsay labaw nila. Nahinomdom ko, buhat ba nalimot ko sa teksto, Lucas ba to? Murag Lucas, 22. Na kapangitaan lang ninyo, basta na sa San Lucas. Kadtong galalis ang mga apostoles o mga tinunan, kinsay mas labaw nila. Laging unang Ginoo, kung dili pa katoliko o kanang panghuna-huna ang Ginoo, parehas pa ning Protestantism, ba nga puros labaw, equal ra ang mga apostoles, way labaw, walay chip. Kung Protestant ang panghuna-huna ni Kristo, pag panglalis gyud sa mga tinunan, kinsay labaw nila, di ang natural gyud nga reaction sa Ginoo, moingon ta siyang, walay labaw ninyo, o tupong ramutanan. Pero unsa may tubag sa Ginoo nga makaingon ko nga katoliko gyud kaayo og kana bang panguna-huna, no? Ano man, kay niingon man ang Ginoo nga ang labaw diha ninyo, ang labaw diha ninyo mo alagad sa tanan o magpaubos kana bang magpaubos mo alagad sa tanan sa to pa servant leader. So wala siya moingon nga way labaw diha ninyo o supak siya anang naay labaw. Iya galing giapirmahan. Ningon siya nga, ang labaw diha ninyo, sa to pa okay siya nga nailabaw. Ang labaw diha ninyo, kadtong mo alagad sa tanan. Nya, kinsa may mutakdo gyud sa tanang mga apostoles diha. Mutakdo man ni Pedro. Ano man, katong taliabot na nga mukayab si Kristo sa langit, nasa katong gibalik-balik na nakong sitas. Juan 21:15 to 17. Naa dito ubang mga apostoles. Pero ngano mang si Pedro ra may giingnan sa Ginoo. Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Ito pa, panguluhi. Kung atong i-interpret, panguluhi ang akong mga karnero, akong katawan. O kanang imin siya, atiman na ang akong mga karnero. Ito pa, gisugo siya nga mualagad sa tanan. Di ba? So, among the 12 apostles, nganong si Pedro raman, nga naaman unta, tanang mga apostoles dito, katong taliabot ng mukhayab si Kristo sa langit. Be kamo kuno be? Kamong sige supak-supak sa barugan ng Katoliko. Be, ako lang ning tumo, emphasis lang be. Kuan lang, kanang logic lang ba? Oo. Be, naman ang ubang mga apostoles, kung moingon mo, di, nganong si Pedro ramang puwi giingnan anak ni Kristo nga, unfair po kayo na ang ubang mga apostoles. Present. Di ba?
Nganong si Pedro raman ang giingnan ni Kristo nga, Pedro, kung tinuod kang nahingog man ako lang giparaphrase ha, ati man na ang akong mga karnero. Kanagaling statement nga akong mga karnero sa ato pa dili ni jurisdictional lang ang pagka servant ni Pedro. Ano man kay kung itandi nato ang atong obispo karon si Most Reverend Severo Caermari, ang iyang scope, ang iyang gialagaran Diocese of Dipolog lang. Dili gyud tibuok katawhan ni Kristo, di ba? Oh, mayon kag Bishop of America o Cardinal. Ang ilang gialagaran dito jurisdictional lang, ang sa ila lang pong sana itawag ana sa ilang dapit. Pero tanawa ng gisugo ni Kristo ni Pedro, Pedro, ati man na ang akong mga karnero sa to pa universal. Gisugo siya nga muak as universal pastor. Unya, asa man na mupit na nga katungdanan. Kang Kristo man na, kanang one shepherd nga gisgutan sa Juan 10:16, di ba? Nga si Kristo mao ang chief one shepherd. Nya, kana nga katungdanan, gipasabot klaro kayo, implied, o ako maingon litra por litra ha, gipasabot lang, implied, no? Ni Kristo nga, ang katungdanan ni Kristo nga, one chief shepherd, iyang gipatrabaho ni Pedro. Nganong iya mang ipatrabaho ni Pedro? Natural, moadto nagusis langit. Di ba? Kinsa may mangulo nga makita diri siyuta kung dili niya himuong representative si Peter. Di ba? Ay kung na nga di kahibalo si Kristo mo pahiluna sa iyang gingharian diri siyuta nga mobiya lang siya diri den dili siya mamili og representative. No, di ba? Murag ug moingon mo gulay representative si Jesus Christ, no? Pagsaka niya sa langit, wa siya magpili na nalupig na hinuon si Jesus Christ aning atong bisag gobyerno nato ngano man. Kaya atong structure sa atong gobyerno, di ba? Naay gobernador, napod siya vice governor. Kay og wala diha ang gobernador, automatic mo represent siyang katungdanan ang vice governor. Ang mayor maupod. Oh, kung wala diha kay ambot og asa paingon. Oh, ang mo represent sa iyang katungdanan ang vice mayor. Na si Kristo pa di kay baluan na. Be. Kung moingon mo nga walay representative of Jesus Christ. Veritas, wa may mabasa sa Biblia nga si Peter representative ni Jesus Christ. Wa bitaw, ampun manudlong Katoliko litra por litra mabasa na. No? Pero gi-implied, gipasabot bisan sa korte dawato ng implication. Di ba? Kay duha man nagkaklase, explicit o implicit. Di ba? Duha na. Di ba? Ang mga abogado kahibaloan na. Di ba? Oh, dili tanan explicit, na implicit gipasabot lang. Di ba? Oh, kung dili explicit, litra por litra, gipasabot both accepted na, no? Bisag gipasabot lang. No, biblical man po na, no? Nehemias 8:8. Ilang gisabot ang kasuguan, maunang nakasabot sila. So apil ang pagsabot, dili tanan litra por litra. Nganong gipasabot sa Ginoo nga si Pedro maoy iyang gihimong representative sa dihang taliabot na siya nga mohayab ngadto sa langit. No? Kay sa tanang mga apostoles present dito katong musaka na siya sa langit, nganong si Pedro ra may iyang giingnan, Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Niya sa to pa, gisugo siya nga mualagad sa tanan. Di ba? Unsa man ang katungdanan sa mualagad sa tanan. Na dito sa Lucas 22:26 nakahinomdom na ikos bersikulo. Kung dili 26:22, 22:26. Irambol parang sigurado. Di ba? Oh. Kadtong naglalis ang mga apostoles sa ibabaw nila, wa gyud mo ingon ang Ginoo. No. Sayop mo. Walay labaw ninyo. Wala mo ingon si Kristo ana. Iyang giapirmahan nga naay labaw nila, pero ang mulabaw kuno nila kadtong mualagad sa tanan. Nya sa tanang mga apostoles kinsa may giingnan ana. Be, aber only Peter. So that proves Roman Catholic Church interpretation is correct. So muna, sino sige pa ning debate gyapon, no? Ang Orthodox mo supak magyud ani. Pero indot kayo mga debate akong nakita sa YouTube na ang uban gali mga former Orthodox. So kung gusto mo mutanaw sa akong mga post ano mga debate, so sulod lang mo sa akong Facebook, no, Silbert Adriatico Dondoyano. Kaya akong gipang share ng mga debate, no, mga international debate, no.
So ang uban mga former Orthodox gani nga kauban na nato. Kasama ni Michael Lupton. Okay. Okay, nindot po kayo to siya live streaming gani, no? Nindot kayo sa studio. Okay. Onya, very sila ni Eric Ibarra. Mga maay kayo mo defense sa kaning kaning office, no? Katungdanan sa Santo Papa. Okay. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw nya. 3 minutos na may nahibilin. Sa ako nang giingon ato ning imaraton. Oh? Napatoy mo object gali ana ang anong speed Roman veritas nga gitawag gali nag Satanas ni Kristo sa Matthew 16:23. Okay. Dili man gyud Satanas si Pedro. Niadtong higayon na doon na lang siya napamulong nga wala masubay sa kamatuoran. Agi po tunon niya dipinsa sa Ginoo. Di ba? Oo. Pero usay gad kini mo dipinsa ta niya mo niya mababaga na noon nga matuman ang nahisulat ang will of God. So sipyat lang gihapon ka pero wa to gituyo gali ni Kuan ni Pedro iyang sayop, no? Because nabuhat to niya out of love, di ba? Pero kay katong iyang giistorya pagbabag to nga matuman ang unsay nasulat na mao nang kinsa man ang kabubuton nga mababagan ang kamatuoran nga mahitabo. Oh, di ba? Mabutyag. Krusada man na si Yawa, ang gipasabot sa Ginoong Yawa dito kadtong nialiot sa una-una ni Pedro mao na nakaistorya sa di mao. So, but pasabot pahawa diya Satanas ni Pedro. Mo na ibot pasabot sa Ginoo. Dili kay si Pedro mo'y Satanas. Tungod kay naay napamulong si Pedro nga wa masubay sa kamatuoran. So, but pasabot nga nakahunghong siguro ang yawa dito ni Pedro. Mo nang giingnan siya pahawa Satanas diha ni Pedro. Mo gyud na way laing saktong interpretation ana, no? Mga igsoon, di ba? Yeah. Kay og Satanas pa si Pedro nya nganong yang gitahasan man, di ba? Pedro ati man na nga ako mga karnero, no? Nya daghan pa kayo ang objection ani na katupang gisugo kuno si Pedro. Unya nagpasugo kuno si Pedro, unya gikasukan siya ni Pablo. Adili man na good kuan kanang mga personalan good sa mga apostoles lahi na nga isyu.